Gipaning kamutan karon sa Davao City Police Office nga masulbad na ang nahitawong pagpang-hold up sa mga armadong sospek sa usa ka jewelry shop nga ananay mutang sa usa ka mall sa buhangin ning siyudad sa Davao. Matud karon sa pamahayag ni Police Captain Hazel Caballero, ang DCPO spokesperson nga lakip sa investigasyon nga ilunsad ang impormasyon nga nadawat nga nakasulod sa mall ang mga sospek nga nakatabo ng mga dagway busa gitanaw karon ng seguridad nga gibatuman sa mga mall. Gipamahayag sa opisyal nga pinaagi sa kuha sa CCTV sa gawas og sulod sa mall na ilan na ang tanan nga mga sospek nga gitakdang kasuhan karong semana apan gitanaw pa nga basin aduna pay laing kauban busa gipalawman ang investigasyon. Within this week po naghatag na og statement ang ato ang City Director Ma'am no Police Colonel Peter Balzon Madria paningkamutan nato nga ma-file na ang kaso within this week for robbery against the 7 suspects. Pero kaning 7 suspects Ma'am no aping inform ang public nga ongoing pa gihapon ato ang pagkarap investigation bisan pa og nanatay ma-file just in case na natay ma-file. Kay possible ma'am nga naapay other individuals involved sa pagkandak og krimen diri sa atong area of responsibility. Samtang anak karon sa kamot sa otoridad ang tulo ka mga motor ug usa ka kotse nga gingong gigamit sa mga sospek isip getaway vehicle sidang gihold up ang mga jewelry shop alas 12:02 sa udto abril 11, 2026. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, RadyoMaN, bien naman tatak, Armen.